asa tanang pump attendant gikan sa management. Kalisgutan, pagdili sa paglingkod samtang naka-duty o gustong pag-atiman sa customer aron mapadayon ang maayong serbisyo sa professional nga pamatasan sa atong istasyon. Ang tanang pump attendant gipahinumduman sa mosunod nga lagda balaod sa istasyon. Ang tanang pump attendant kinahanglan mopadwad ug moatiman dayon sa customer sa ilang pag-abot sa istasyon. Dili tugtan ang paglingkod ug pagbulat nga ang customer pa ang moduol aron magpatugid. Responsibilidad sa matag pump attendant ang moadto dayon sa customer sa ilang pag-abot, moabi-abi ug motabang sa customer sa nga ginahuron nga paagi, magpabiling alerto ug naa sa ilang gitudlong pwesto samtang naka-duty. Dili maglingkod sa bangko o bisan asa sulod sa istasyon samtang naka-duty. Gawas kung break time o adunay pagtugot gikan sa management. Silog ang bisan kinsang empleyado nga makit ang naglingkod samtang naka-duty o dili dayon atiman sa customer pagkamultahan og 150 matag lapas subay sa presyon nga istasyon. Grabe.